Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Ilang listeners, atong i-upload ang What's the Style Part 19. O magbasa rin ta sa atong mga comments kung last nga gi-upload na to. Ang first comment na to si Michael John Amores, idol from Tubod, Lanao del Norte, more power idol. Salamat kayo sa imong pag-comment Michael John Amores, sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil na to sa pagbasa sa atong pag-vlog. Salamat kayo sa mo dia Michael John Amores. Si Rosemary Princess, salamat idol sa upload. Tulog card, salamat kay sa imo dia Ma'am Rosemary Princess. Si Nalin Labial, lingaw kaayo. Salamat po sa imo dia Ma'am Nalin. Si Willow, thank you sa kanunay nga pag-upload idol. Salamat po Sir Willow sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil jud nato pagbasa. Si Sir Dads Vasquez, maayong buntag admin. Magpadayon ta sa imong Palami Drama sa What's the Style Part 18 compilation sa mga suglanon sa kinabuhi sa atong mga sender. God bless us all. Daghang salamat sa imo Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil sa atong pag-vlog. Salamat kay sa imo ha. Si Ma'am Del Sam 99, good morning Sir Idol. Busy mi gapon na lang ko ka-open YT. Apil mi gahapon pag-Big Flowers tribute sa among kabayan nga fire victims diri sa Hong Kong. Putan jud kay ni si Ma'am Del Sam 99. Ug salamat jud kay sa imo ma'am. Ug amping-amping diha sa imong trabaho diha sa Hong Kong. Kadang comment ni Ma'am Del Sam 99. Pasensya na, salamat. Always God bless you and family. Mas po na ko Ma'am Del Sam 99. Salamat jud kayo. Si Jude Plastico, salamat idol. Salamat po sa imo dia, Jude Plastico. Si Serdan Tindungan, hi idol, watching from Saudi Arabia. Salamat sa imo dia, Dan Tindungan. Mayong pagpaminaw dia sa Saudi Arabia. Labi na sa imong mga kauban dia sa imong trabaho. Kurang comment ni Sir Dan Tindungan, makalingaw idol, karon pa pud ko makapaminaw kay busy man ko sa trabaho. Sir Dan, salamat kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw ug sunod sa atong mga drama. Amping-amping diya sa Saudi Arabia. Si Ryan Inkito, idol from General Santos City. Salamat Ryan Inkito sa imong pag-comment permi o may pagpaminaw diya sa General Santos City. Si Oscar Abedog, salamat idol kay bisag bagyo naka-upload ka idol. Upload ta maski bagyo, ulan. O ato rang sugdan na tong What's the Style Part 19. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Nagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style. Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Rico, ginaingon, mahal ko kayo ikaw. Dili ko makatugot nga maguba ang atong pamilya. Kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Niuminto na sad ang imong ranggo sa inyong trabahoan? Ikaw na ang supervisor sa inyong department? Oday, busa, pwede na tingali nga mundang na lang si mong trabaho sa pawn shop. Bitaw dong, oy. Ang tinuod baya no. Mas ganahan ko nga ako'y mo atiman gid nimo. Ingon man sa atong anak nga gamay pa. Ay, maikog na ko ni mama dong. Nga siya nalay mabinla na to pirmi sa atong anak kung trabaho ta. Sige day, ingni ang iyong labaw nga muundang ka na sa imong trabaho. Ani ka na lang sa bahay. Okay dong, sige. Ugma, manangid na ko nga muundang na ko sa akong trabaho.
Wa pala mo sultihis mama nga muunda na kas trabaho day. Wa pa dong. Saon nagdali manggugugbiha human kumahatod ang bata kay maliit na. Kung may bautos mama day, malipay sa gyud to kay makapahuay siya bantay sa bata. Asa kalipay? Nagulon to. Kay wa na siya madawat nga suhol kada kinsinas. Okay, niyan na ta sa imong trabahoan. Okay. Sige, ato na ko dong, bye. Basta mo na to ha. Pananghid na nga muundang ka na sa imong trabaho. Oo, dong. Sige, manawag na ko. Sige, dong. Duty na ko. O, ikaw, mag-amping ka sa pagmaneho sa auto. Tungod og alang ninyo ni JR mag-amping jud day. Suga nga misaka sa akong posisyon ay. Tungod manggod kay naibog na ko sa madam ang tag-iya sa mong trabahoan. Porbida, dali agad mo nakapaniud to ba eh. Ako mukhaon po koy. Dali ko kaon na yun kay para makaya-ira ko gamay mintas. Ako lalay. Wapay launa nga, ting balik sa trabaho ba? Makarelax ba? Dakuan mong upgrade. Ikaw naman himong team leader ron. Kaluyan sa taon sa Ginoo bay. Porbida, ibo mo ni mo sumamgot. Kani adto pa na. Awak kita niya nga nagtrabaho din he. Tagsara kayo nga siya mo ari diri pero karon kani adto di mo ari karon di akaw halos kadadlaw sig tan-aw nimo. Lagi pero minyo naman ko bay. Ulit ako palang kuron. Humantikaan siya nako. O wapitaw din niyang bana. Tuas Amerika. Ako lagi. Pag dito. Ako pa ikaw ba ako daib ka na ng ma'am. Pirahan kag yun na. Mag-shoot, magbu kayo. Lamiar ba ng madam hug. Ikaw na lang bay. Ayaw ka ikaw kaibgan. Kung ako pala kaibgan na wala na. Nugab ng aslo. Ay. Kanya, tanaw ra ba na ako anak. Imuhang tubangan ba tampagala taon anay porbida klaro kay nga dako kay na Oy. Kinanong ako bay. Mura nigbaktin nga way donggan. paiwi ka ko na bay paiwi ka yahaya asawa ni bay tabaw gyud kay ako bay ako asawa pero may taong gigutom taon kay dili mo sa busog ning ako mura marig ipanutpik ni taon niya taon. Ang kabayo, kita ko be. Gamay kayo eh. Gulitir ko. Naon sa ko'y kamot og dila. Bawir sa taon ako. Dara de. Kaman na. Dito. Malagi. Ayaw mo ito ninyo. Purbita. Ano ba eh? Last man. Huwag palibak. Ay, kisa kay giani anak. Biray nas luyo si Rao. Ay, chira nas mata. Uhaw nas lawas nung kalipay taon. Niya ba na? Birahi dias luyos pultahan ba? Di ko bay rumanoy. Yan na, si Paingon din sa atong gilikuran. Serious ba yan ninyong duha o yung nagsulti anay? Iyan mo. Doon na may sikreto nga gistoryahan. Ha? Kuhan, madam. Why? Tinogod. Ikaw mo istoryahan, madam. Matwa naman ni Bayrico ba? Kuhan ko, no? Di kami nyo gwapa kay ikaw niya. Di kami nyo purma. Pwede ba ko na naluyo pultahan? Sabay rumanoy. Joke. Kaling, pataka lang kag isulti. Wag ko musulti ana, madam. Tinood masad nga gwapa ko, Ay. Madam, kanang ato sa kong gawas, ha? Palit ko sa kiriliw, ha? Puro manduha niya, ha? Kapag sa'yo oras, balik trabaho. Ato sa ko, madam. Sige. Ano alam mo pultahan? Abi ni Mariko, ikaw piyagid ang akong tuyo sa pagduaw na ko rin din his trabahador. Ito'y madam na ko, no? Pahang madam, ay. Ang kabugdo. So, ang tabangan, bugdo kayo, ay. Imo mo ko kung kitutukan. Fitting baya kay ni akong karsonis nga gisulob. Unya, mo'y imong gitutukan, di ba? Madam, unsam day tuyo ni mo nako? Ugma man ko, birthday sa akong bugtong nga baby. Usa ra may akong imbitahon.
Sa mga trabahante ba? O ikaw ra? Uy, ako jud, madam. Ay, mauwaw ko eh. Mga dato ba namang bisita ni mo, madam? Oh no, mga relatives man akong mga bisita ugma. Ikaw ray dili na ko paryente nga akong giimbitar. At ito sa bahay ha, ay lang ang imong asawa. Ikaw lay gusto na ko nga mo ato sa bahay og mas kabii. Ha? Mao ba nak? Opa, Hostil. larga kaayo nga. Naibog na ko among boss. Mura na si boss nga babae. Madam gina oy. Oo, good. Madam ay tawag na mo niya. Madam gyud. Pero sa laing bahin, boss na siya namo kay siya may iyas trabahuan Oh, bitaw. sa kumpanya. Oh, nala. Sige. Mauman ka, ala. Akining, nak. Ayaw ko siking gayon day, ha? Nak, ha? Kana kay ikaw ang iyang gimbitar. Naibog na nimo. Birahin na. Unya, pangwartahi. Di ko nagpanagan naman ka ni kog adto ugma. Di ko gusto makasaa sa akong asawa adto ko sa Ginoo. Nimo, nindot ka ni kung tambang imong asawa ni mo. Maninti man na. Bati masag imong biyaan imong asawa. Ang mayno ka ng punan mga asawa. Punan. Simple kayo. Mayuha gini mong tambag, boy. Simple kayo. Diba? Utang yung kang pagkamahan. Very good. Buyag. Oh, nanak. Sige. Ay, kasara ba nanak? Na, kausara gini anak. Manuktok na ganinang kalipay. Ay, kita na di kayo. Kung makalugar ka, panguyabigi na yun. Unya. Jirjira na yun. Oh? Ayaw palabi ang swerte nga miabot sa imong kinabuhi. Madam, mingaw mo lagi ning inyong bahay. Birthday man ka ni. Wa bitay nag-birthday rong adlaw koy. Og ako lang usa din hiron sa bahay. Kay akong gipili ni mami ang akong bata. Uy, madam. Nangita lang ko paagi nga makaanhigit ka sa bahay. Gihubo man imong blouse og sayal, madam. Lamian ni mo, madam. Gimingaw na ko kay tuwa sa Amerika nga akong bana. Og ikaw ang gusto ko tambal sa akong kahidlaw. Madam. Imo mo kong gakusog gihagdan, madam. Bahala na. Pumuta ni mo. Huwag ko isain ni ha. Huwag ni mo, madam ha. Ay, ka na sa akong kamay. Mahimot ko nakita. Sige na. Ang pating imo, madam. Ang bao-bao. Alam na. Sige, Rico. Ako, tingmayang. Kalami. Ay, kataas ang dila. Ay, mabi. Ligi. Mabuan ang imong. Kadiyot. Wow! Grabe, kadako kataas sa imo. Mano yung akong ipangita. Pagunita ko anip eh. Oo, kagahi. Alam mo yun eh. Lamigin kanon mo. Mahigda ko eh. Sige na, di na matabang. Ikaw na nang imon ako eh. Sige na. Maramat na yan ako. Kahuot na naman damoy, kahuot. Sige pa. Sige. May nahitabyod na mo ni Madam Alma atong higayuna. Kaadlaw na ko niyang gibuhian pauli sa amo. Ug human sa nahitabo, nagkarelasyon ming duha. Apan nagplano nako nga makigbuwag niya. Bahalag maunsa ko sa akong trabaho, kay mahadlok ko nga masayod ang akong asawa nga nakasaha ko sa akong pagkabana. Dili ko gusto magkabuwag mi sa akong asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Rico, sinining tulmanon. What's the style? Dili gusto nga magigbuwag sa asawa style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vicky, ginaingon,
Normal naman ang maibog, pero abnormal po ng minyo na on ilugon mo pa. Mao kining nahitapos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ano ra? Kinsa naman sa ng pag-ungsalta din niya ito napit ha, Turya? Basing sila ang mupuyo sa bahay nila na ng bibi. Ha? Sila ang nakapalit? Hi! Hello! Hi! Ay, si Toria day ko, taga dini ko since birth. Okay, ako po si Vicky. O, kini siya ako ning bana si Arnal. Nel si Tarya. Hey, Hili. Hili. Ay, hala, gwapo lagi mong bana day, Vicky. Surya buyag. Ako ba? Hapit na hindi ko magsilos. Naunsa ka, uy. Sige himpungan din ng bayan na bago na itong silingan. Alang nga na, amiga naman ako si Vicky, ang andi ko mo ato. Ay, si Vicky ka? Dili ka ang nakagusto na ka sa iyang bana nga si Arnel? Di kay angay nga magselos kay uyab pa lang ta. Kahilas ba yan ni mo? Hilasan mo rin ko na mo selos-selos diha. Ay, si Arnel, nagpaingon ni dispuso. Magdali kong pamubo. Siya rin dili malipat iyang mata kung makakita sa nipis na kong gisulob na nabasa o bilakrang akong lawas. Kaway lang itawhan na. Nilahos ra. Huwag yun mulingi na ako nga naligo. Manhid ka pagkatao. Paligo na lang ko. Tapo, ligo murag doon na igilokdo ang atong silingan, bigla. Ha? Kisa may mga ipasapot. Pero storya, doon na igilokdo kay naligo ganina. Gilokdog ka bo. Gaduwa di ay. Ngano bitaw uy. Ang dakaw ko, siya paingon ko niya. Diha siya paingon sa kanang naligo. Siya paingon ko niya diya sa may puso. O pa siya mo Asa man paingon yun? Pag doon ako ba, doon ako sa puso. Sus, dali siya paboboy. Itong klaruhar masing lawas. Unya? Nagtisngi. Lahos ko eh. Usa may yung gipasabot ato iyang gipuhat ha? O kuan, basigi ako pagiton nga ligo siya og sa iyang Og sa iyahang unsa man? kuan, nakita na ko nga basa iyang gisulob. Oh, kaya unsam day siya nasin gisulob ha? Walang nipis yung sinina. Kanabang kanang pangkatug bitaw nga sinina mo. Mao iyang gipangkaligo? Mo ikiligo. Bantay ng bayana ha? Kay no na siya din nga home wrecker. Probida. Di ko matintala na day. Makalagot! Ano ka niya, Turya? Paghilom ko no. Lagot mo ko ni Arnel! Murag buta! Kay nilahos lang! Huwag kita sa kong gibuhat! Kay? Naligo ko kay... Ay, sunod ko sa tanim mo tayo. Sige, kay di ha? Kay, ay ha? Nalimot ka? Hapit ka mapriso diyan. Ikiya ka unta sa duha na to kasilingan nga. Gilugan mo sa ilang bana? Ha? Sa ilang mga bana? Uy, daga ka, Turya, uy. Ung nasbuboy nga imong uyab. Da, di ko ganahan kay... Kay? Bong tik-tik, wa pa ma-circumcise, wa matuli, wa ituli. Unsa? Kauisa ni mo mukatawo. Wa lagi tuli ng akong uyab nga si Buboy lagi Arnel, tuhui lagi ko. Ay, pag joker, Turya. Wa ko na joker, uy. Joker, gyud. Tuhui lagi ko Arnel lagi. Dugay naming uyab niya, pero if magtorjak mi kay manimahong tik-tik. Tik-tik. Lagi, laing kaayo. Lami ka na lugaw ng tik-tik. Masaw ka. Gilugaw tato ni mo. Ha? Kinsa na ni maong tik-tik, Turya? Ikaw! Oy. Buboy! Kinahanglan nga mukha o nagagutanon, Vicky. Kay mao'y sulti sa imong ubidjin. Ubigay nini mo ba? Ubigay nini mo. Ubidjin bitaw? Ay, ubigay nini mo ba? Kinahanglan ka mag-bedrest ha. Kay delikado ang imo ang gimabdos taon. Kapoy po anang mag-bed trust ko, uy.
Ay, pakay mo, doktor. Siya inibaw sa mga pagkababdos taon. Turon di may tabo. Huwag may tabong dautan si Bako sa maabot atong anak. Ay, Vicky, anak. Di ako igipalit nga mga utanon. Ay, ibutang lang paliw sa kusina, Patinong. Nang labaman ng taon dahil ka. Nga pong pang-arnil, nga kinahanglan kang mag-bed rest. Ay, okay ra ni Patinong, uy. Kinag-washing machine man sad ko. Gawas pasad. May sakit na akong buko-buko sa sigihigda, uy. Paminaw na ko no, mura na hinon kung masakiton. Agay. Ito, ana. Agay. Kundangin na ng imong gibuhat. Lingkod diri sa supas yung sala, oh. Baya ka. Bahala lang ni. Agwan taon lang ni nako. Nansa ka? Kinsay mong kaistorya? Kuan, kining ako bang kaugalingon gud kinang laban lang ko ining dapita. Basig din niya ko kagwanta. Ha? Kaya nga naman, may kibati ka? Doon na, pero okay lang. Para ni sa itong kayuhan. Sultihi ko. Mabala ka man sa tanim mo. Sige lang, nangonsulta na ko aning Sir Dodo ni Double B. Ha? Ay, Double B, Idol B. Idol B ba nga. Akong amigo ba nga. Okay ra ko no. Di lang yun ko no ko. Pagwantahon lang yun ko no ko. Mabalaka pag ko nimo mahitabo ng sari ay. Para di sa kayuhan, para di ko mabalaka ba. Kaya rin ako day. Lukon rin ako. Suwilig eh. Naimdagan tiki di aray. Nagpaabot yung matiki. Hagbong ang tiki, maigo na. Ila rin. Tumaron nila. Vitamins nila. Jesus, nakasabot na ko, uy. Okay ra, uy. Pito na bita ni Kapuan ang untihan. Di na siguro ni matagak simbako lang, uy. Adi na, matagak. Pero ang kuya, mangupot ba? Hinikuha na to, muda. Lisod kayo. Sure ka, okay ka? Okay ra, laki. Asawa ko ni mo. Yeah. Ug andam ko mo sakripisyo. Okay. Aron lang ka malipay matagpaw. Sige. Ano, isa kong bala. Ay, limbahibo na ko da. Gimingon na day ko na ako. Ganahan ka? Yes, kami ka na. Ay, sige. Wow. Mapukasan ako imong t-shirt, Temparagod na unsa naman ni. Nabali man ni kakasakit besa ko ang tiyan, aning. Adili. Muhayang ko. Sige. Duta tanaw si Muntian. Mupiyong na ko. Saon na na eh. Hindi mo dahi. Buo na ako. Kalabutan na ako dayo. Kagilang ka na. Ikaw na ibabaw ha. Kilisog kayo ako yung magpaibabaw. Hindi ko anak anik pinakalit. Sige Pugi ko. na diya. Oh, higda na. Sige, bigla ko. Na ano? I-shot na. Ready? Sige mo. God na ko ha. Ako ng lingkuran ang imong taas o takot. Sige. Wow. Duta ko, nabuha. Nabuha din. Kagilo. Puro kabuting kahoy nga bagong giibot. Ibak yung cleaner na eh. Basol control na yun. Alis ka malipay ka ng Arnel. Wata na kong tanan. Dahil ka na rin. Exercise. Sige. Asa ka paingan, Arnel? Sa pagkatiguang. Di ka kapag kabata, no? May paliton lang ko, Turya. Kuyog kupi. Ay, narakos doon palito eh. Sige lang, ganahan mong ko nga mag-istorya ta samtang maglakaw. Kay? Ano? Kay kanong buwan na mga anak naman si Vicky, no? Gihap sa gano'n? Oo. Iya, no? Karong yung buwada. Pila na ka days nga, wa mo mag-third shock. So kadagang pangutana ba, day Turya? Ida, kan na yung pangutana. Siyempre naman. Ganahan ko sa imong pag-ingon og kuan, tour. So? Naingon ka na ko, tour. Turya to, hindi tour. Minahan kayo tagot yung tour. Tour. Uy, sige ting na tour. Turingig. Uy, kabati sa di mo ikasulti. Kay bago kung sa sumpayan ng tour. So na? Ay, Jack.
Kamay ko binuangil. Anak ko. Gilukasan, anak, uy! Kamay ko binuangil lagi. Tutsak na. Ada to, nabiya ka, buwan mo ko kapaungaw. Tagbaw juga na ko, ha? Anya? Ungawan gili kawa na. Anya? Kasinggit yung kag, aray. Hala! Aray, dako. Ganahan ko mo aray og dako. Yamat ra. Ang akong umangad og si Turya, nagkuyog. Hoy, unsay buot ipasabot sa akong nakita. Unsa? May gipapalit akong Arnel pa kay medyo may sakit-sakit na kuntian. Ay, pastilan, Vicky. Tuhui ko. Nagkuyog ang imong bana og si Turya. Murag, manutog motel. Unsa pa? Ag-agaray! Ay, may sakit na yung maayo ilo na kuntian. Ay! Agay! Ay! Nadagan ako sa hospital para anak ko! Bida, naibaw ko nga may ipangutana ka na ako. Nabasa na ko si mga mata. Ay, padoon ko pa. Ngano di kang nakasgawas anak na ko? Pa, ako patintal. Kayo nauna na ko nga, ako kasawa, mga anak na taon. Ang sadahal sa ako, be! Ayaw na lang muli ako na! Ay! Ang ako'y! Sumayo si ka sumayo si ka! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dandan, ginaingon, uyab ti ka sa unang panahon. Ulit tao og daga pata. Sa diyang nagkasugat pagbalik ang atong dan, wag kong magdahom. Nga mahitabo pagbalik ang dili angay mahitabo. O kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong. O unsa day? May gagaw nga tuas Manila nagpuyo nga ani mo puyo sa ato? Oo, ikagaw na ko nga lalaki. Dugay na siyang naminyo sa iyang partner pero wala gyud sila'y anak. Mao ba? Kinsa ka nila ang dili makaanak no? O nga kung igagaw, nagpahiling na kuno sila og doktor mo ipong niya. Niya, naa niya ang diferensya. Kakuyaw kun manggabit iyang asawa na ato ni magpaanak sa laing laki? Mo ginagi kahadlukan sa kong igagaw, kayong iyar bang asawa, gusto gyud nga makaanak silang duha. May noon do nga misugot ka nga mukuyog ka nako aron pagsugat sa kong igagaw sa airport. Awa mo sa duty ron kay holiday man. O nagpasalamat pud ko nga ni okay sa papa nga itong ibilin kadali ang atong anak. Okay naman unta gud ko nga dadunta ang bata. Ay, ikaw galing ang betang sakyanan. Ay may okay man sa papa. Kay kung ibalipad pa, ay dadugin na to si JR. Ulo lang tas airport. So, order ba kay na ako nga akong igagaw dong? Kung nag-uulpod ko kay dili siya makahatag og anak sa iyang asawa lagi. Timing sa itong pag-abot kay mo pa'y pagtupa sa aeroplano nga gisakyan nila ni Eric og sa iyang asawa. O nila patuloy niya ang dagang pasahero ay nga sa plano. Ay, oh! Hala, let's go, Eric! Ay, go, Eric! Oy, go! Floro! Ay, Flora! Flora! Hala, oy, nakalimot man dayon ka. Kanang iyang gigunitan, mo tingalin na iyang asawa, ay. Ay maugyod kay iya mangibalikos ang iyang kamot sa hawak sa babae. Uy, hala. Kanang babae. Nakailamang ko anak niya. Thank you ha. Nakalugar ito sugat ako. Thank you kayo. May pag-abot sa among lugar, gaw. May pag-abot, pero di kay may pag-abot. Nga naman? May pagbalik ha. Din biya tawag yun biya tao niya din sa eskwela. Ang terkoron, anak agyapon, sa high school, direct sa eskwela, di ba? Gaw, Belen, akong bana si Dandan, Dong Dandan. Asawa sa kong igagaw si Belen. Si Dandan, cute. Hi, kumusta? Okay na. Gaw, Flor, siya din mong bana? May anak na mo? Oo, usap pa hinuon kay nagkontrol ko. Pero kung mo okay na si Dandan nga punan ang among anak, sugot-lasad ko. Oo, may paka. Gaw. Gaw Dandan. Nga naman. Ay, hayanan na yan nagda. Ako taon looy kayo. Sa pito-pito. Huwag yun. Ay pag-uol-guol ya, uy.
Tanan mo, dali na mo. Aron mahatod ta mo sa bahay ni mama ni Mugaw. sige. Ako raman ang gipamalihok og sugat nimo. Sige mo, mga agaw. Tanan mo sa sakyanan. Tandaan. Mauna pa. Human makakuha og number na ko sa bilin. Pagsiki naman siya text na ako. Gusto ko siyang magkita mi. Aron hatagan ko siya anak. Ayaw taon na unsa man taon ng asawa sa igagaw ni Flora. Minyo na taon siya. Iyon na paragot. Unsa man. Nakabarik ba inyong relasyon, ha? In taon, unsa man ni. Pero sa pa, nagabalik ang among relasyon sa hilom. Huwag masayod. Ini ang tagstag sa mo ka Paris. Buwagi na taon dong. Buwagi taon siya. Ayaw mo pagbuhat ingon ana dong, ha? Kanang butang nga supak in taon sa Ginoo. Lab man ako ang mabayhan. Una pa yun. Nagkalagyo lang mi kay milarga siya sa Manila. Taon dong. Pulos na mo in taon, minyo mo na yun na. Busa, supak in taon nas kamubuton sa Ginoo. Ang inyong relasyon. Hapit na ba ako mahimong lay minister? Magseminar na ko. Pagka lay minister sunod buwan. In town. Dong. Ay, bahala na ka na. Bahala na ka. Asa mga Ino na bahala na ko ba? Halina ko. Uy, asa ka na? Isputing ko din muna. Ay, magkikita ko ni Bilin pa. Nagsabog ko na. Mag-date ni karon. Ayaw nung nagsaba sa akong asawa pa, ha? Sus, Ginoo mo, seminar para ba ko yung Ginoo ko yung tao? Oh, siya ka man. Basta kay, may tambag na ko ni mo asusto. Ginoo, ikaw sayod nga, dako kung supak ang gibuhat sa akong anak. Na iyang gisunod ang akong gibuhat kani adto. Gibuhat ko na ang tanang pagpugong in taon niya. Diyos ko, apad gahig siya. Gahig oo. Gusto gid niyang sundon ng akong gibuhat kani adto. Gahig oo nin tawana. Gahig yun. Adto na ko lang ga. Sige lang nga. Di lang kong kuyog niyo lang nga. Di lang kong simba, ha? Ako'y gusto ni mo. Magpabisi-bisi ko. Kaya doon ako'y sikasuhon ko nuhang negosyo. Di lang ko kuyog, ha? Ayaw lang. Inigabot na ko sa simbahan dun lang ga. Ludhan ko ang tanang santos. Aron hatagan kanyak milagro. Nga unta, makahatag ka na nako og anak. Hastog yun ka lang nga. Ginoo yun ang makatabang sa tanan gitaon. Ang hatagan, tag milagro. Niyaan sa man, ato na ka? Son. Ang yun natin ginoo eh. Jer-jer tagadali. Wala ka no. Anya na lang, ibalik na ako. Balik Ikag simba. na. Sige, ato na ko. Amping. Amping lang ka, ha? Amping pipi. Same to you lang ga. Ay, mato na ko sa among gikasabutan ni Tandan. Gusto na gid kong mamaptos. Gusto na gid kong makaanak. Ito yung tingalis kay Iyunan. Nga, makaban na ka og dili makaanak. Aron ako gid mismo ang makapaanak nimo, Debilin. Pero love ko na ang akong bana doon. Anak na lang ang akong pangayoon diha nimo. Gimingon na pa ako nimo. Ako, Sam. Ikaw ba yung anak? Unya, mas tako sa nang imo kaysa kong bana. Buutan lang to siya. Mao nga dili kit kong musugot na magkabuwag mi. Gamay man tuod tong iya, pero taas man sad siya og tila. Niyan ka day. Niyan ang tutungod sa motel. Tana, mga naog na ta. Adto na ta sa imong kwarto. Dili ba ako magtukay? Sig magduda unya ang akong bana sa akong lakaw. Hasta ko. Basin magtuda sa dakong asawa sa akong lakaw. Oh, sige na, tana. Manaog na ta. Tana, kay gimingaw na kay kunin mo. Gusto na kong mukhaon ug maayo sa imo. Lugayan na ako nga waang. Ay, magkinain. Lugaon na nagmaayo. Kaon sa ko. Ikaw sa ko, anak. Awa. Dako og taas. Bonita ko, be. Dali agad, May nitabo gid namo pagbalik sa akong uyab kaniadto nga asawa na sa igagaw pud sa akong asawa.
Og namabdos gyud siya nga mo'y ako'y amahan. Og nagtuod gyud ang iyang bana nga siya'y amahan sa bata. Nga gimilagruhan siya aron makahatag og anak ang iyang asawa. Nagtuo in taon ang pobre nga gimilagruhan siya. Bago ito magkasama ang kaagi ni Dandan din hining tulumanon. What's the style? Nagtuoin taon ng pobre nga gimilagruhan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chinky, ginaingon, sa kapila pa mag-ilis-ilis og panit ang bitin, tin gahapon siya. Wag kini nga itabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalimtan. Nana! Pasala tayo ko, Chinky. Pasadlag ko. Ate Chinky, black eye ka? Say! Laban sa nila! Laban na sa... Dali! So dayon, pagdali! Chinky, pagtawag kong tanod sa tagwa pa maabutin ni Sir Ronnie. Sige na, pagdali. Ate Chinky! Next time, di na ko gusto nga imo ng padayonon sa ato ng imong maguwang, ha? Mangamong mo na siya? Hinaya lang ko na imong tingog dyan, ti. Inaluoy mo ko na, Ate Chinky. Pero minam ko na siyang bunogon siyang bana nga si Kuya Ronnie. Permi na? Nagpasabot kung permi na gining gibuhat ni Rooney sa imong ate Chinchin, anong hangtod karon sige pa man na siya? Ha? Nganong napamanggiapo na siya? Nganong di man na siya makigbuwag ini, ha? Ambot sa ng ate. Oy, last na lang nina akong pagdawat o papadayon nimo sa imong maguwang Jinky, ha? Di na ko gusto nga maamong hangtod ang atong pagpuyo. Ayaw mo kabalaka. Og na, mubiyat na ko din sa inyo. Ato lang una ko nilang mama o papa. Sabta lang si Jandy, ate, ha? Nagkasabot ko niya. Ninyo. Sorry, good, ate. Di lang ni gusto nga maapirmi sa kagubot niyo magtiayon. Sorry, Ate Chin. Pauli sa imong bana, Chinchin. Nasayod kong nga sa kahubog o sa pagkasiloso sa imong bana, maong naingon ka ni ini. Mubalik ko sa kumbana pa. Unyag dili na bunog ang akong madawat. Okay lang mo, anak. Dili gid mi okay. Pero kay giminyo aman na imong tawhana nga nahibaw ka man gyud kang daan nga siluso kay na siya. Nganong nihal lamang gyud kag pakasal niya? Gugma? Uy, di pud ko motuo kung gugma ang rason. Nangandoy man gud ka nga makabana kag dato. Mga nay resulta. Chin, mayo kayo pauli na ka sa ato. Ay, pagdoon ako, Ronnie. Imo ganit kong dapatan. Pulis tayo mo, pick up mo. Sorry na, Chin. Promise. Di natin katapatan eh. Promise. Basol. Ano ko dyan kung pagdagmali mo taon? May tabo mo ko sa promise. Palihog lang, palayo na ko, Bikay Basig. Makakita na to nga kung bana og ikaw na silusan. Oy! Oh. Lain na sana ni mong ikatay! Nakita ko Ronnie. Palayo na yun yung lakaw niya. Tila! Sabi sa ko saon. Ikaw nga nag-imuhang pagkabigakon, Chin. Sa ka, Ronnie? Nako ba? Jinky, pasad lang ko. Palawig na ko. Ate Chin, sorry kit kaayo. Pinalagit taon ni gusto nga maamong pamilya Chanti. Ikaw na ka! Lang ka, Jinky. Please, ano dili sa sood, Ate Chin? Nanay naabot na, pulis ate. Mayang tagmadakpan na ng imong bana. Ronnie, anak! Niya na kung ugang ang babae ay... Ronnie! Ganong nagpusil ka ba sa imong kaugalingon? Naghikog si Kuya Ronnie? Maadto ka na si mga opisina, Jandy? Ate Chin. Nganong nanguta naman ka? Masabay unta ko nimo. Maadto ko sa menteryo. Magdagot ko kandila sa lubong ni Ronnie. Sige, mag-utsok padamgo na ako. Okay. Doon na lang ako kay magian namang minteryo paingon sa akong trabahoan. Maraglaay naman nagliyo ka nga kung banaw si Ate Chin-Chin. Suod na kay sila. Og si Ate Chin, halos kada adlaw nga mong hitch sa sakyanan ni Chandy. Lain na bang kuba sa kong dughan nga nagtanaw nila. Doon na ka ni sila gitago na ko.
Ate Chin, magsulti ta. Ansa man na, Jinky? Doon na ka ba'y ang ngayong isulti na ko? Ha? Bahin sa unsa man na, Jinky? Bahay ninyong Chanti. Huwag ko'y ang ngayong isulti ni mo bahin naman ni Chanti. Ngano, doon na ba di ay? Nasayop lang untak ko sa akong pagduda, Ate Chin. Last na lang una nato ni pag-ani din niya, Chin. Nganong last naman, Chanti? Nagduda na nato ang imong manghud. Kung dili ka masulti niya nga may relasyon tang duha, di naman ko na siya mahibaw ko eh. Ay, dili ko masukod. Last na lang nila itong anigin niya sa motel. Di ko masukod. Di ko masukod. Walang na gini. Dahil lunag sa ha? Oo. Sige, pero di payak ko. Tapawa ko. Jandy. Bira Bisag ka pila pa mag-ilis-ilis og panit ang usa ka bitin. Bitin gyud siya bisag unsaon. Kasi pasabot ni mo, Jinky. Ikaw? Ako? Ngano ko? Sorry, Ma'am Chinchin. Naluoy na ko ni Jinky. Gipasid ang anak ang Jandy, di ba? Isulti ka di ka? Araw na. Tingka, Ate Chinchin. Tingka! Sakpak ko na mo, Jinky. O gusto mo imong gusto? O pawanta kasama ini? Mabuhay na si Chinchin! Siya ba? Siya! Nga naman! Mulaban ka ining bitin! Ha? Sige! Dungan mo ambak sa imperno! Ano man ka? Naunsa man ka, ha? Mangutana ka! Naibaw na ko nga may relasyon mo sa akong maguwang! Unsa? Noy? Sir, sorry ka sir. Jandy, naluoy naman ko ni Ma'am Jinky. Sorry kayo. Naunsa man taong ka, Noy? Mura nung kagbayot noon. Uya, nagkagupot naman karon ha? Uya, mudupa ka, ha? Ayaw masula si Nay Junji! Si ibog tong saksi ikihat mong duha! Si Nay Junji ang himuon ako saksi! Priso sila ini, Ma'am Jinky. Oh! Mapriso sila! Jinky! Jinky! Ayaw ko ninyong luhod-luhod. Bawa mo na! Magpangluhod duha kabitin! Sinuwa mo, Jinky! Panuasan ko, dili ko gusto mapriso, Jinky. Naara man dahil na, Ate Chin? Anya? Nanong ituyuan mo yun ninyo? Ang duha ka traidor, nagluhod-luhod pa sa kong atubangan aron din ako sila ipanggiha. Wagit ko magpada. Gusto na ko nga mapriso sila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Filmar Ginayon. Daw pasubrahe ang pagigugma. Pag-care, paglaom ug ang pagsalig ay ang sobra mao kini ang hinungdan nga ikaw sobra nga masakitan. Mao ning hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. O, asa mo ka, Bayfil? Mo out na ko bay kay 5 PM naman. Paabot na nako si Miles sa ila. Bilyard ron, bilyard sa to. Ay. Di sa ko bay kay nakasanong ko ni Miles bay nga muadto ko karon sa ila bay. Sama ka, importante rong lugar to kay championship ron. Ah, championship? Mas labaw pang championship ang akong pag-adto silang bahay ni Miles bay. Bida sa daan na Sobra ni bay sa game 1, game 2, game 3, game 4, 5. Sige bay, una lang ko ni mo ha. Ay, kadiyat. Pagod, bida, ikaw mong Nagdali ko. Ayaw sa lagi. Nagdali lagi ko. Paminaw sa. Lasaro na itong 2 taon, please. Lang tunga lang karon. Bay, sorry gikay bay ha. Love na ko si Miles bay. Mong di ko gusto nga masako siya nako. Nang sanang naon ni mo ha, Filmar? Ay, wag mo ko makasabot ni Miles mama eh. Wag gani ko muduwa og bilyard ganina, bisag championship round na mo to. Kaya lagi nakasaad ko ni Miles nga moadto ko sa ila. Unsa man noon nga pag-abot na ko sa ila. Made man noon misugat ra na ako. Kaya nilakaw ko no siya. Unsa? May pagmiduwa na ko bilyard. Ang amo untang team sa company unta, mo ina champion unta. Napildi noon. Kay wa mo kumutunga. Nga no masag ko nang giuna man ni Miles nga perme man ang inyo. Ang billiard unta mo imong gitunga kay championship man dayto ninyo. Mas gi-priority na ako ang akong uyab. Mao na ba? Filmar. Priority na ako. Do, kana sobrang love ni mo ni Miles. Basig doon ay negative anak nga resulta ha. Ha? Ang sobra baya,
Makadaot pud baya na. Mao nga ayaw ihatag kang Miles ang tanang sobra, Filmar. Sorry kaayo, love. Kay unsaon, kalit-kalit mang nanawag sila si Fifi o Julina nga magdespedida party nila ni Marco ug Omar kay mular ka naman ni sa Canada. Imo lang silang giuna day. Ako wa. Sorry na, love. Abi ni ako'y gibasol ni Val nga wa mi ma-champion sa bilyard. Hala, sa ato pa di ay ako'y sadaan nga napildi mo? Usa na ka. Kay mas gi-priority man ti ka kaysa among championship game. So, ako'y sadaan. Dili kay sadaan. Kuan lang kanang Akong sa. Next time, kung doon na ka importanteng buhaton, unaha, ayaw ko. Miles, love. Oy. Oy, love, asa man ka? Miles. I'm guilty. Sa unsa, Miles? Nakasakos among relasyon ni Felmar. Unsa man sa ba? Nagka one night stand ni Marco. Unsa nga? Tinaya mo tingog. Kamusta na, girl? Gabi sa despedida party nila ni Omar. OMG! Bayot, nahadlok ba ako ba si Mama Abdus ko? Kala ko diha, girl. Uy, nga naman. Dili mo kaya si Marco pero nakiguan night stand ka niya? Usa na lang batayon ni Filmar ha kung mahibaw siya ini. Of course, malain siya ba yun? Ako pala mo, girl. Musulti kang Filmar. Basig simba ko ba? Mamabdos ka sa one night stand ninyo ni Marco. O masakit ang Filmar. Ikaw ba yung tanan-anan ni Filmar, girl? Ayaw kalimot, ana. Miles, nanangid ako nila yung mama magpapa nga next month, mamayin ako nimo. Ha? Mamay? Oo. Nakurat man ka. Nagsabot naman ta, bayan ana, di ba? Nga magpakasal na ta. Kuan, Felmar. Kasi kuan. Ay kuan di alam. Gusto na kong maminyo na ta. Gusto na kong mamahimo ka na akong Mrs. Miles Agravante. Ano nawag ka? Thanks God, nakontakta ka. Why? Marco, nahadlok ko. Namahanan ako si Felmar. What? Anong hanap mo ka? Kasunod na demo? Oh, congrats in advance, Miles. May nahitabo na to, Marco. Ug wa na ko tugasugad sa nahitabo ta. So? I think I'm pregnant. Mo ba? Oh, ni katawa ka. Pagkasanti ka, Miles. May umaabot na dito, anak. Uli ko na next week. What? That's true. Felmar. Naka-remember ka na itong ni-attend kong despedida party nila ni Marco ug Omar. Kay mular ka na sila sa Canada. Motogi kayo na nga. Nagka one night stand mi ni Marco. I want to go home na. Let's go. Ito, ka, Miles. No, Marco. Makaya na gid ako. Bye. Ay! Makaya na, ha? Kung wala ko, matumba ka na. Kung kuya, bagay nga mapanto ko mo sa simento. Ay, Marco, matang ko ba? Ewan ko ipugos. Bye! Doon ka sa akong kwarto. Alam ko pa ka, Miles. Hindi ko makatuwi ni Miles. Nood akong gisulti ni mo, Felmar. Bakak ni Miles, bakas Gusto mong ebidensya? Basahan ni. Resulta ni sa akong pagpa-check up sa doktor. Ha? Positive. I'm pregnant, Felmar. Mga na resulta sa giingon ni mo. Sakitan ka, cute. Sobra nga love o pagsalig ni mo kang Miles. Hindi ko makatuwi ni mo. Ipagyapon ka makatuo. Nagipakita naman ka ni Miles sa resulta nga positive siya. I love her so much, ma. Love kailangan ko niya, ma. Stop crying, Felmar. Giampingan ko yung pagkababae, ma. Kay gusto na kong adad-on ko siya sa tubangan sa altar. Yan niya, ay lalaki lakauna niya. Ipamabdusan bagit siya. Sakit kay Lima. Sakit kayo. Ayokong ganito, mahal tingin mo, nahihirapan. So, next week,
kaslo naman ni Marco. Yes, Filmar. May invitation card ka. Akong ihatag nimo. Ayaw. Invited ko ninyo? Miles, pahilakon ko ninyo? Filmar, I'm so sorry. Oh, gakus ka na ako. For what, Miles? Until now, paghihapon ko makatuong babae nga mo'y tanan alang na ako. Ang babae nga sobra-sobra na kong kimahal, laing lalaki ang mamahimong bana. Sakit kay Miles. Sakit kay. I'm sorry. Dili na ko kapugngan nga muhila ko sim atubangan. Udlak na lang ninyo ni Marco. And I hope nga happy ka sa inyong kaminyo ni Marco. Goodbye. Dugay ko nga naka-move on. Until nga nakaunahon ako nga mag-suicide na lang ko at mahuman na ang tanan ko kasakitan. Dili gede maayo ang sobra. Sakit kayo ang resulta. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Adonis ginaingon, yag pailad sa mga tamis nga pulong. Inumdumi nga parehas na og kulor, asukar ug ang iodized salt. Unya ra nimo kini maibaw-an kung imo na ning matilawan. Mao ning hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Timoy. Timoy. Ay, ano dong? Kung ano Timoy, kung ano mo, okay na bang usan ako kasakay? Sakayan man, sakyan. Ay! Ano dagat to? Sinoy? Okay na to. Hindi pa kang budlot sa kaya. Silang mo, no? Ay, madam, bitaw madam sugar, okay na nang sakyanan. Sugar na lang. Okay na na. Sugar. Maikog ko magtawag mo sugar, do kaya. Ano man? Muguti ka. Muna ko aslong ka di sugar? Ay ko na nga imo kong amo ha. Pagkasama sa kong imo ra sang higala. Okay ka? Sige do. Mauma kay gusto nimo. Sugar na lay ako isang pit nimo. Kana. Okay ko ano. Kung okay nang usa ka sakyanan, please na lang kung adto ni Adonis sa ilang bahay. O gitod siya sa usa ka parlor na ko dito sa uptown. Okay daw, Sugar Ray Leonard. Ay, lain. Ayaw na Sugar Ray Leonard. Ay, boxer man. Boxer na. Ay, nagsunod-sunod naman ko. Lain na paminaw nga, mag-sugar ako ni mo dong. Pag ano na lang gunay Timoy. Kay labaw na kong lainan og sang pitong ko nimo, madam. Ay, maayo kay nagmata ka na, Adonis. Ganina ra nagpaabot nimo ang driver ni Sugar. Oh, mao ba pa? Klaruha na anak ha. Basig, mapahama ka anang pagpakigrelasyon nimo ni Sugar. Pa, daan ako na siyang gisultian pa nga may uyab na ko nga si Karin. Nanong niya? Nganong mihala ka man nga magigrelasyon kapag lain, ha? Bayot pa jud. Unsaon na lang kung mahibaw ini si Karen. Guys, okay lang ba ang kabog na sa aircon? Okay ra dahay, okay ra. Okay tayo. At home lang mo ha. Imagine na lang ninyo nga naara nimo sa inyong bahay ha. Nagpagwapa. Na-enjoy and relax. Thank you, Sugar. Thank you, kayo. Sugar. Busy na siyang cellphone si Adonis. Kung sinibisiyan sa akong love. Ha? Love. Ano? Kung sa imbisiyan, ay, gigotob ka na love. Nagkalingaw lang kong tanaw sa salida sa YouTube. Love. Unfair ang life ba? Ha? Unfair kayo. Ako rin sige sangpit og love ni mo ba? Pero ikaw no? Wagi reply. Ha? Love ba yata ka doon oh? Love. Sugar. Ba? Kagsakay, naidagang customers doon sa parlor. Mauwaw ko. Ako ka? So, imo na kung ikaw dumis. Unfair. Love ka na ako sa Adonis. Siya mo nagwalang. Tawagan ako sabi. Ako na siya paniyon sa bahay. The number you have dialed is either unattended, out of coverage area. Please It try your hurts. call later. It really hurts. Lumsan ko nga ako kabalingon na yung bido.
Magkabog ko maayo. Ano sa inyo nili ko? Masakitan ng maayo. I love you, Adonis. I love you. Ay, hala. Asados, alas 6, kabuntag ko naman. Wapa man mo gawa sugar, pastilan, milagro, sabado bayaron. Basta inarong adlawa sa iyo siya wapahatod tapos sa taon siyang parlot. Nga ano ka, ako na ito sa kwarto kay basing natuog siyang mayo. Sir, ay, sugar, dong, ay, day, bangon na. Pasado alas 10 tas buntag. Sugar! Sugar! Tuktukod pa na ako. Sugar! Giduhanan ako kamot og tuktok pero wa gyapon. Wa man di siya din wa man ilaki ang kwarto. Uy! Naaragi ay kadugo! Sugar! Sugar! Kumusta ka na, ha? Anong naglaslas man ka? Tungod ni mo. Okay lang na ako, Adonis. Ako rin i-feel. Ako rin i-feel ni ini. Nga naman. Si Karen na dyan na sa imong love, no? Dili ako. Ha, Adonis? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to Me! Thank you ninyong tanan! Happy birthday, Karen. Will you marry me? Yes! Yes, I will marry you, Adonis! Thank you, Karen. Thank you. Salamat. Ang saka, inilapin naman ko tinuin ta. Kanina sa mga binagdihan ako, Adonis. Ikaw ang gusto na kong imoong inahan sa akong mga anak, Karen. Karen. Adonis. Gusto kong malipay sa ka. Kaya nga piuna. Ihatid ko naman yung gusto na dugayan yung gamit ako. Adonis. Karen. Sige. Buhat ang gusto niyo mong buhatin ako. Lipayon ko ikaw karong gabi. Adonis. Lipayon ko. Nagbawa ko. Adonis. Happy birthday to you! Thank you! Thank you na niyang tanan! Happy birthday, Karen. Will you marry me? Yes! Magkasal na kibiyas sa Adonis, Karen! And now, I pronounce you husband and wife. Adonis, and kiss the bride now. Kiss, kiss, kiss! Kiss, awesome! Tap na mo, mag-picture taking pa mo! Congratulations! Sugar? Congratulations, Karen! Thank you! Congratulations! Kisa kita ko maayo. Kiss ko naman sa kita po sa ngayon, Adonis. Dili ko. Ay, nagbuhatan niya sa simbahan, Sugar. Nagpalipulog ko ni mo, Sugar. Bayranin mo kining imong gibuhat sa akong anak, Sugar! Wow! Gidakop sa mga pulis si Sugar. Kayo man niya gakos og hawak nako, manin kong gidunggad. Hawak ni Judas ay ang gibuhat. Swerte pagi ko kay nabuhi pa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Daday, ginaingon, pait ning mahigugmat tag lalaki nga way pagmahal nato bisa gamay. Busa aron mahuman, aw, buwagan, balag sakit ang dughan, mo kini nahitabos kong kinabuhi, nga di na ko mahimong, mahikalim. Ikaduha na kahigayon nga kong kiinjan sa mong sapot, nga mag-date eh. Teksan dili mo reply. Akong tawgan, kanat ni-reach. Gusto, mato ko sa ila. Susihon ko kung tuabagin siya sa ila. Ako'y naluoy ni Daday. Ikaduha naman ni kahigayon nga ako siyang giinjan sa among sabot. Nga mag-date mi. Kana, tungod ni mo. Nang nainjan ako siya. Ingan ta bitaw ka nga buwagi na lang siya. Lain man po na ako musulti niya nga uyab na ta. Mika kaya mi. Isa ko gusto nga mahiubol siya. Kung makahimo sa pagpakigbuog niya sa personal, maluoy man ko niya. Buutan kay siya gut. Kung matuod nga nahigugman ako. Okay mo na. Paabuto na lang nato nga matanta niya nga uyab ta. Ha? Unya na ko mo angkon nga uyab ta. Kung personal na gid siya nga makasakop natong duha. Di sa tama ko na una ikagay. Ang atong duha nga kalipay karon ang atong atubangoy na. Anuod man katong tel. Aron magtagay tang duha sa luwas ng kalipay. Siya kiningian kan kita ko siyang bidungaw ni Steris. Ako ang matuog ng higugman ni mo, Daday. Ako, og dili si Edgar. Ay, salamat. Doon na ako'y tunog nga nadungkan nga napaingon din sa Kate. Consider mo, Apri. May ubos kit po niya ang ano iya kong giintiyan. Uy, hala. Ikaw mo ko din eh, Daday. Hala. Okay ra, uy, Edgar. Naano siya? Siyang tayo akong toyo. Hain siya. Kung mo siya mutunga sa among sabot nga mag-date me. Dali, dayon diri sa sala, Daday. Ato tang magsulti sa sala. Arita diri, dali. Magkasunis na ako ha kay Stilan, abi mo ko na kung dili ikaw. Dali, dayon sunay. Kay mag-inis na ako. Kabakal ba niya katabangan? Klaro king Mao ba? To siya sa doktor kay nag-check up kay naglain ang iyang lawas. Oo. Mo na yung sulti nako. Mo tingali nga, wa siya mo makatunga karon. Manaw man ko niya sulti. Gipamati na siya siyang lawas. Tawagan ako cellphone. Di sad mo tubag. Basig nag-online na siya. Suwayan ako. Sige. Sige na. Tawagin si Edgar. Cellphone ni Rin. Si Daday. Si Daday ang nanawag to Ibar. Di ba padayon lang ka na. Bahala na yung iba na. Sige, tukog lang niya. Sige, tupagon ako niya. Galami. Hello? Day. Agay. Nag-ina niya sa sakit. Nag-isip ni Buyang sinaka sa doktor. Ay, kalami. Agay, masakit. Di ako sa doktor. Agay. Agay, sakit. Iyok na lang ko ni Day, ha? Sakit ka, Day, Pati ko siya kay loudspeaker mo ang imong cellphone. Gi-off yun niya. Gisakitan ko nun siya pero kalain pamatian siyang ako. Maraman siya go sakitin. Maraman siya kilami. Giuyab gid nimo si Edgar nga uyab sa sud mo higalang sa Daday. O gaw uy. O gusto ko nga masayod na siya nga uyab mi ni Edgar. O ikaw kung hangyo unpi. Ikaw ang sulti ni Daday sa relasyon na mo ni Edgar. Bahalak masuko siya nako. Basta kay di lang ako ang musulti niya sa personal. Bida nimo gawoy. Ako may naluoy ni Daday. Kung si Baybuyaks pa lang ang uyab ni Daday, dili gyud ta siya maproblema. Kay matuod nga nahigugman niya si Buyaks. Sige. Magigita ko ni Daday karon dayon. Di ko matuo sa gisulti ni Madido.
dili makahimo sinida rin ako, ana. Ngayang ilugo na ako uyab. Ay tinuod lagi ang tananday. Tuwi ko. Oh, Uyab ang tanan. Uyab gisos ni Kuan, Lida og si Edgar. O gani, may video ko nilang duha dito sa bahay nila ni Edgar. Ambi, pakita ko sa giingon ni mga video. Kita ko mo yan. Ayaw pasuli ang papagigbuwag mo ni Edgar. Kay dili siya tinuod nga ni gugma ni mo, daday. Ako ang sugda. Ako ang tinuod nga nagmahal ni mo. Ingan pa nila, kung lalaking may pasakit ni mo, lalaki na sa bang tambal. Basta sige, gidawat ko ng imong gugma. Gisugutan na ka po yan. Yes! Salamat nga gisugot ko ni mo. Kapuro pa ni mo eh. Luksi mo po. Mani bang siya ay magusbat ni Ikaw ang ko ni kataasan niya. Labi na kayo ni. Basta lang. Magmahay nga gibuhagan ako sa Edgar. Iuyab na ko yung igagaw nga si Boyax. Kay dito ko matagamtamin ni Boyax sa tuod nga pagmahal o katagbawan sa pagkakaroon. Malipayan na kay ko. Mao to mga listeners atong What's the Style Part 19 o daghang salamat sa nag-comment na napisa atong pagbasa sa pag-vlog na to. Daghang salamat sa inyo. Ug ato i-shout out katong nag-comment sa to, shout out na to si Michael John Amores diya sa Tubod, Lanao del Norte. Labi na sa imong mga kauban diya, shout out niyo diya tanan. Taga Tubod, Lanao del Norte. O si Rosemary Princess, shout out po na ko si Nalin Labial. Ug labi na si Willow, shout out ni Moda Willow. O si Sir Dads Vasquez, shout out po na ko si Ma'am Del Sam 99 diya sa Hong Kong. Jude Plastico, shout out Jude Plastico. O si Sir Dan Tindungan, shout out diya sa Saudi Arabia, shout out niyo diya tanan. O si Ryan Enkito, shout out diya sa General Santos City. Shout out po na ko si Oscar Abedog diya sa Cebu City. Ug mga itong listeners, tanan kag-comment sa ato katong shout out. Listeners, salamat jud kay sa iyong kanunay nga pagpaminaw, pagsunod sa atong madrama na adjud mo perminti. O kana magpadayon jud ta mga listeners. Pupus muna ko listeners, salamat jud kay sa iyong tanan.